Mga higala mga kasama, ang ato magtatampo karon pinadasos sa kalalaki nga tagulan nga Donito. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Higalaan, ang ato magtatampo si Donito. Kini akong problema kasagaran. Mao na ni ang problema sa uban. Naibaw na mo kung unsay kasagaran nga problema. Kung dili, kwarta. Mao gyud na, kwarta gyud. Kung ngano na problema ko ani no, nga kwarta, inaniyaw nako pagsugod ang mga panghitabo ha. At sa to'y mogingon ro, unsa to? Unsay kinumdum ha? Kainom mo ba ka? Kainom ka itong kanta niyo pre nga nag-viral ba? Ah, Katubitong ikanta kang nag-viral sa social media. adi unta akong kanta ng viral pre. Ang ako tong naong man viral. Ay mo na di ako sa kudi. Sige, intro mi. Katong kanta na to sa una nga magduwit dito mag-inom-inom ta sa tubaan. Kinsa to ko pa rin mo tubaan dito sa Toledo? Ilang ng tali. Oh, ilan na tali? Okay, utangan para po dito. Larga. Able. Usa ako kahuhamtong ulitaw. Adlaw gabi ipirbig pusto raw. Kining buhok kong pinapilit kaayo. Pinamadahan kanunay og tanso. Pinalansa ang akong pulo. Pinatikik ang labad kong kwilyo. Apan mi ko sa chicks ako. Dili magyod in taon kamao. Inig atuwang ko kang inday. Ang dughan ko murag mo kagay-kagay. Imbis nga gugma ang akong ibungat. Making istorya man hinuon ko og gobat. Pakaslan ko ikaw ubos og ibabaw. Ikaw pakaslan ko gayod. Labi na ako hubog. Matod din nanay tatay ko. Swerte ka no ang maasawa ko. Kay ako buotan man gayod kon matulog. Kay ako buotan man gayod kon matulog. Drang. Okay kayo di ba? Hoy! Ay, Nindot lagi mo nang anto. Ay, dahil Nora. Pangaon sa mo. Sige Ah. lang mag-istorya, way katakanta. Ah. Inabali. Ah, sige. Sige mo katakanta, way tagay. Ah, sige. Diara, inyong subsuman, kinasal. Tungo sa 1 million views. Salamat atong Rino Pilo ug mambay na tampo sa Tanan Tres Marias. Inday Bibi ug Inday Pam. Salamat kayo. Gika na nakuwi pa raw. Hindi ka na din mo. Hala no. Sige, mga ta, larga. Dong awad dong nindot kaayo. Unsa man na? Awad nindot kaayo. Unsa lagi na? Kini akong gisulob. Sus abi na ko unsa. Abi na ko kanang imo gigunitan, imo ring sulob. O awa nindot no. Mbote mo na. Puro sa miyo kaninot. Wag ko kadungog di mo, mingo ka bati. Aba di ay taka lang ka. Oh, kay mingo di ka bati. O kausa. Kausa. Kato nagpatupi ka ang imong pero tinanglain natin aon kay ang imong buhok. Sos murag yung tabon suka. Ay, Pili, kay patay na taong natupi na ko ato taon. Ya, konsensya ato nga namatay to nagtupi nimo tungod sa imong tupi. Konsensya mo ko nga siya natupi na ko. Siya lagi, pero giatake man to tungod sa kaguol. Ah. Kay bisag giunsa ko nun niyag paning kamot og pahaom sa imong tupi nga musigo sa imong pero og sa sista pa bisag unsa og angay mayabag yun. Ya, ako na yung masangin lan. Bida sa nila. Namasangil di ay ko. Ingon ko ka, wala ka makonsensya to. Ay dapat lang. Buti mo rin, uglor to dito, kay happy na tipa niyo to. Ay, kalamis ko makabukar ay. Ay, kanindot sa kumakabako. Nagmata na ka dong. Ha? O, pagili ko kapiyong mata na. Abi na ko mo pay pagmata nimo. O, bida pa doon pa ko pagtulog, oy. Sige katuog na diha. Abi na ko mo pay pagmata nimo. Sige katuog na. Ay, salamat ay. Unsa di ka orasan naabot? Nakatuog di ko pag-abot nimo. Sige katuog na diha. Sa kulutuon para imong bawnon. Umbaon ko lang tong baboy ha para bawon nimo ugma ha. Nya dubuhon lang nako ang katunga ato. Kay usa man to kilo. Dong. Uy, nakoy pangutana ba? Nganong kinahanglan pa man nga magpanti ang babay? Nganong magpanti pa ang mga babay nga hubuon naman gihapon na ninyo? Ay, lamayas kong katulog, oy. Hindi kayo gusto na. Ingon, anang gusto na kong matulog. Way samok, way disturbo. Peter.
Recorded by X Thunder Gaming. Ay, sa tabang tanay mo yan. Wala, duka na ko ni mo eh. Kuan ba, nangutana ko kung nganong ang mga babay kinahanglan pa man nga magpanti, nga hubuon naman gyapon na ninyo. Murag, nakaibot pa sa bot ha. Mao nang nawa akong duka. Saba diya, uy, nangutana ra ganita. Mangutana ka kung nga nung kinahanglan nga ang panting babay. Oh, kay inyo naman gyapon hubuon good. Ang tubaga na mao ni ha paminaw. Naa sa Balaod Republic Act 65, 65, 65. Ha? Tamang gyud. 65. Nya. Ang tanan nga manghole, kinahanglan ang kanang mga manhole diha, kinalang tabunan. Ang goblin mo. Ano na yung manhole? Napuno na sa kuling. Matawag na ko na tanong na, bida. Mura duka ng kinang istorya ni mo eh. Sige, matug na ta. Oh, ano na sa ka? Kalit ni utak kong dukan. Kuhay sa kong tubig ka diot. Habang! Mas kapagin doon! Okay. Ay, nakatuhog yun akong palangga. Nakatuhog yung kong istorya taon. Istorbuha sa bayana eh. Ako, nakamata ko sa istorya siya, pero tinagagok ka. Ay, lamin kayong piyon pa. Ay! Ano naman saan ka naulpot na sa tagahati mo niya? Ano sa ka? Dong, nagdamgo ko dong. Ano sa? Nagdamgo ko. Sige mo mo. Nindot kay kondam ko. Nagpalit ko na kong pantingan nindot kistanan. Oo sa? Sa kondam ko nagpalit kong pantingan nindot kistanan tag 1,000 pesos. Mahal sa nanoy, tagbutosan eh. Tug balik na itog. Nga pangitag bantay baratuhod. Uy, bungot na ito, ibangag ta ilong. Mao ni resulta sa kanunay taong hunahuna og nindot ba nga bisan unsay makitaan basta nindot para niya gusto yung kuhaon dayon niya nga bisan siyang damgo ngita yung nindot puton sa ni kawasawa nga pulos lagi taon nindot yang tanan unya ang saban Dong, maglakaw na ta paingon sa say gusto isina. mas skating ta ha ang saban o agi J3 O, lagi, pero na may mga tricycad. Init ka, ayaw, uy. nanasad bida ay sige matricycle ta ay pingon eh taw ka Ayaw na, kabatian na. Kapag kabo naman ang tricycara, uy. Kaabot pa ka na sa iskina. ay naunsaw na unsang ang usada yan kana nindot pa na murag bag-o na o na miliko pa sinahan hinuon Huwag perbida mo singgiti dayon. Awa, niliko na lang. ay perbida. Ay, kining, sir. Oy. Promo, nindot kayo, sir, kutson. Hala, dong, kanindot, Ayan. anak, dong. Tiwa na, human. Uy, barato naman ni ma. Hala, natin sa amin, dong, ay. Pangdato, dong. Pila na siya? Wanit rin ma'am. Pwede rin ni mga utangon. Hala, kanindot, anak, dong, uy. Day, manlakaw pa ta, day. Unya na, nagbalik na to, ha? Nga, naapa ka na sila. Napa na sila, oy. Di ba na taon mo pa, oy. Mahangtod rin sapon. Pwede mo na sila ari dito. Di sila, at tumiga, lang barangay Oh, ada mo ato mula ka lagi sila. Kuhaan na lang na, dong. Kay walang day sa amin sa ato na buak ba ya? Uy, nindot kayo na yung amang sa amin, sir. Okay, magtugan ka di sa tinuod. Sa tukan. Na. Ako ba, day? Ay, baka kon ka ng ubang sa amin, sir. Uy, dili ko na butugan sa tinuod. Nga atik raman ka ng uban. Inigsamin ni mo, mura kag gwapa, no, di ba? Unya, ang gawas ni Ana, sus, mura jud tag, gihulbot sa pantiyon. Oh, pero kining amo, sir, pastilan. Kung sa'y dagway ni mo, maugay na'y maghuwa sa samin. Bitaw, sir. Tinuod na, sir. Kuha na ninyong duwa, sir. Kaning sa amin ang kanang higaanan, sir. Nindot, dong? Nindot kayo. Batay lagi kang tingog. Huwag nilabot, sir. Lagi. Kanang kutson ba? Nindot sila, sir. Higaanan, sir ba? Lagi may kuha naman na, sir. Namatay na lang taon. Huwag yung bangon higaanan. Taon ako ba? Huwag kabahiyan. Ha? Nga ka taon. Dito ganahan mo bangon, sir. Kinindot mo kayo daan. Kung natuog ka. Buong nga. Pagkamatay niya, sir, iyag yung gipadaan kutson, sir. O gipabutan sila sa lungon. Kanindot ko day anak, dong. Kuha ka, dong. Ano rin? Bida. Kanindot ato ka? Oh, kuha na lang ng duha kay sayang kaayog makuha na sa lain. Hala, warba ta katultul asa na ilang tindahan. Daw. Sir, pwede yung tagon. Pwede yung tagon. O tagon rin ako. Oh, pwede kayo, sir. Tungod sa kababay yun sa akong asawa, mao na hinoy, nakuha kita tungod sa kababay. Wag yun mi kalakaw kay adto ko sa kumulakaw kay tingali doon na sa siya makita nga lain, magustuhan po siya. Palitasad. Pulo sa siya nindot. Wag yun ibati taong bayana. Unya.
Awari biya na. Sukod bagong hidaanan. Nagdugay na kayo mo bangon. Murigyanan mo si higda. Paitan biya na. Wa na. Pasbo giron miyan ni ba? O parabel yung ag. Wa kalutong sudan. Ay, membro na sa tanis pasbos-pasbo gang. May tamo bangon tao ng bayhana taon. Wala ba yung tao bangon-bangon kayo. Oy. Nuktok man. Kisam karon. Ay, ako lay abli kay dito pangasura. O siya ato. Sir. Morning, sir. Morning ba ni Leonora Manguyab, sir? Bago pa ko nung iya. Mga ano ta? Kolektor ko, sir. Itong gikuha niyo sa amin o katong kutson, sir ba? Oh, Ay, kasalayo sa nimo. Bakit kayo sakbuhan? wam ko maningil, sir. Ano sabi ka niya? Alam ko igipaningilan dahil sunahan, sir. Nya, nakita mo ko ninyong address mo nga. Ako na sa giklaro kung mao bagini. Kaya nagtapos buwan pa yung datahan, di ba, sir? At least, katulog ko sa. Binakong na ka. Sige, okay kayo. Saan yung bayad ka, sir? Pero di lang kung balik dito tapos buwan. Sunod lang po. Okay, bayad ka? Kadit dong, ayaw lang sa karon dong, ha? Kapag ko'y kwarta taon ni kabayan. Okay, rag din na ka mo balik. Kung mo balik ka, inibalik lang ni mo, okay? Ayaw lang sa balik, ha? Unya lang, kadit dong, para malakaw ka, no? Tayo sa pilikod ko, ha? Buntag sa iyo, mga gudong, lakaw na! Recorded by X Thunder Gaming. Saban, wapa mo ka blackout. Nakuangan ka? Napailay ka takay. Dano to sungod. Lain na, sir. Sir, bitaw, sir. Ay, binuon din, sir. Maputbol taon ko sa trabaho ni, sir. Kung di kong balik diri sa inyo. Ana lang, gisoyan lang ka. Ani lang, sir. Wa kay kabayad, sir. Tago lang, sir. Aron na ko ipakita ba nga, wag din mo diri sa inyo. Anong nasa ko ikarason sa opisina? Sige. Mayo sa. May pag ganun. Mayo. May sagang kolektura. Kaya muhata ka kay diya sa pagsibat. Sige na. Sir, alam mo mamalhin, sir, ha? Nga naman. Mabaho niyo kung pangitan niyo, sir, kung asang inyo. Bida. Kakanakan biyan ni mo. Sige, sir. Ana, rin ako, sir. Asa, iba na mo kay kaila sa unang hinganlan o bambina? Asa na rin to? Awa, sir. Late. Bungod sa ito. Bida buutas ng kolektora. Buutan kayo. Itagaan kong tipon saon nga di may kabayan. Mutago lang ko nung bida. Bida. Mas maayos ito yung hunahuna. Nga, pataguon mo niya. Ako lang mitang ideya ron kung sa bitago kung panilitan. Maningil na siya. Nagmata na day ka. Maayo kayo na bata. Bida, mayuhan mo dag timing sa. Ano man. Din kolektor sa amin kutson oy. Tigbayad na day na to. Dili pa man. Dili pa bitaw, ako bitaw siyang giingnan. Iyalan ko na kung gihapit kita ba, gihapitan niya din, kung nasa ko na ito ba para inagarin niya sa tapos, adilan ko na siya bawang pangita. Mao ba? Tigil lang. Sa sunod balik ato, ako'y atubang ato. Katilaw to na ako. Unya, may abot yung tapos buwan. Unya, nadugay ba ang sweldo? Mao nga. Mayo! Sir, I'm here! Ang koleksyon ron, ang koleksyon. Ay kabala ka. Ako'y atubang ani. Katilaw din ako ron. Tuan na. Mangutan na asang kolektor, tuan na. Oh, ano ba dito na, de? Nindotas kolektor dong, oy. Oo, tingog na. Nindot, ha? Nindot? Kung sabi ka nindot? Ang giingnan, akong giingnan, nawa pa ko'y kwarta. Giingnan ako nga, giingnan sad ko niya, tago lang ma'am, tago lang sa. Akong giingnan nga, ayaw ko patagua, kay wa ko maanad anang taguan ako ang maningil. Kasagaran, ako ra ng patyon. Kaya nabaw ka kung sa iyang gibuhat dong. Wa ko niya paningli, kay nakita man niya nga isugay ko. Unya? Ingon siya, ayaw lang sa bayad ma'am, naman ko dang ka ng divider. Pangutang lang ma'am oh. Tanaw na ko dong, nindot mo kayong divider. Ako kay, syempre, nindot man. Nindot talaga sa divider lagi dong. Awa dong, ali, patanaw, di ka naa sa ubos, nindot kaayo. Ay, nindot talaga sa kolektor dong. Oy, ginoo ko. Mao niya akong problema kay kadako hinuna mo utang. Kay nadaan man taon siya sa baligya sa kolektor taon. Unya, dili ko numi paperon. Pautangon lang niya akong asawa. Kadako hinuna niya mong utang kay di paningil sa kolektor.
Patagur man ako kasawa. Pautangon naman sa lain. So, rin ako kasawa taon na hindi ba bida. Ate Pres, ikaw kay bawa man gyud ko. Ate Pres, gadi gyud ka mangutang. Paliton gyud na nimo kay match money man ka. Mao na nga, mo'y dinero man ka. Kini ako kasawa, unsaon man ako. Sa'yo akong buhaton ni. Paliw tabagi ko niya, be. O saman kung kamoy pasulti yun. Doon nito. Ate Pres! Okay, ang insendo na ito karang adlaw. Si Dudong Donato, Ate Pres. Donato? Donito. Donito? Donito. Kinis Donito, Ate Pres. Ay, asawa naman sa iyang problema, Ate Pres. Sige, pangutang ba? Unya, nakautang sila kanang bitang mga rag na maligaya, Ate Pres, niya, kolektor sa siya. Nakautang sa siya, dito, sa kolektor niya, gitudluan may noon sila sa kolektor nga, o di mo bayad, ma'am, tago lang mo, para makita ako lang sa picturean nga, wag tao sa inyo, ha. Tago lang gino, ana. Sus karon Ate Pres nang nil, di pagadto si iyang asawa may gipatong dun nito. Pagadto dito. Ano sorry iyang asawa. Budlain ra pa kuno, suko-suko ko na siya. Sa adila ilan sa mo bayad, ma'am. Kuan sa damay ko dadiri nga kuan, ma'am. Divider nindot kini tanawa. Giutang sa siyang asawa. Nagkada mo kadaghan ang ilang utang. Kay dili man sila pabayron, unya pautangon man siya. Saon mo na yung problema. Dili maningil, pero magpautang. Magpautang. Nga timbong na utang, timbong na kuan mo, di ba? Padadaan mo glitter na Dako na kayo. Dako na kayo. Mao na lisod kay na daw dito. Ayaw padlungay mo sa na. Ayun na sig pangutang ana uy. Tinuod ay dili man sa ingon ko kanang tinuod mga buutan man kanang magsuri-suri Ate Pres. Pero ang pagbayad maglabad mo ora dong dito. Abam, unsay Magkadugandungan unsay mo ikasultian na bambe? Natinga ako, unsa man siyang dealer sa produkto sa divider. Kabayan yung pautang ko usab. Mao lagi abot kanahan. Gigwapahan siya sa babae. Basin okay. Gwapa si siguro ni si ang asawa taon, si Nora. Dili oy. Magpautang na kay naman na sila komisyon. Di. Mao ba? Ano din Ate Pres? Magdakog sa amin. Manghagad ko. Ganahan ko nga na mo utang kay naman ko komisyon na. Kibali ang kanang idaw nila ibayad una mo nila komisyon. Lahan na. Di ba? Mao ba? Ano din. Kadiyot lang. Alang ni ang sindi lang asawa ang bana. Ang bana si Donito. Okay. Kung ari ka dire panultihon dito, tanawa niya Panultihon 14 kapitulo 2 ngadto sa 3. Yeah. Ang pagkamatarong maoy pagtahod sa Ginoo ug ang panlimbong maoy pagtamay kaniya. Ang sulti sa taong maalamon manalipod kaniya apan ang sulti sa dautan magdala kaniyag silot. Sa ato pa ang iyang gibuhat sa iyang asawa dili man nato matawag ro og matarong. Ano naman? Kay wala sila mo bayad, ingon motago lang sila ron dili ingon dili wala dili kabayad yun nangutang pag yun siya usab dili tanong man yang gibuhat. Gimana man po sa kolektor na ugnaan kani ko panago mo karon di mo kabayan. Bisa na naama sa diri gibutang man sa diri nga ang pagpanglimbong kuno maoy ang pagpanlimbong maoy pagtamay sa Ginoo. Naama diri sad kung maglimbong di kuno kasi sikataw na tawo. Kolektor ka sa kay iya Mao na nakaingon ka, mao na nabasa diha bam nga ang pagpalimbong, limbong rin po sa Ginoo kay naa mo gibutang din ha nga kung sa inyong gibuhat sa inyong isig ka tao, mao na gibuhat ninyo din ako, di ba? Kaya ang tao gibuhat man sa larawan sa Ginoo. Sa ato pa mo reflect kun niya og sa kuan pa sa Bisaya pa pasulti mo konektar niya. Mo kurente dito niya. Kurente bitaw. Karon, o sabi mo kitang baga to. Sa yung pangutana nila, sa to yung Saon niya yung sawa nga. Sawa ka kuto sa magustuhan, utangon man. Unsaon sa niya yung kolektor sad kana daw to, ipangutan na sa unsaon min kolektor nga dili magbabayad pero pautang man asa man ako ipadung ni kolektor nga gusto na ko nga mahunong ning kalaki niya taon. Oy, May embargo na yung balay nito. tinuod ay. Basig mo nag-stock room inyong balay niya. Ipautangon mo way bayad, nya gipundo diat nyo bay, gihimo ra stock room. Saon na. Tanawa ko no basig nik-anas kolektor kay datan ra po na mga asawa. Ay binuang. Tanawa ko no. Kay ang katapusan oy sa nindutas kolektor dong oy ni adar biya sawa. Kunya na bito to, nindot kay kolektor. Mao na iti man kay bisan tinuod wa mo kabayad ug mabot yung adlaw nga hisakpan ka sa akto, pabayron ka man gyud. Bayron gyud. Tagaliog na inyong utang sa man ninyo. Mao na. Buang tan. Ayaw. Kay og ari ra ba ka dire sa laing pagkasuwat dire sa walang kasulatan ginguro ba nga dire ba patigumon og mga butang des kalibutan kay kanon ra anay. Tinuod na. Kada di kuno madalas langit. Unya mo sangko na po ka dito sa gatong ang gipanayag, inguro ba Ginoong Hesus nga mobalik ko nga magdako ganti. Sumala sa imong binuhatan. Kana. Usa man gatihaw niya imong mapaabot. Tinuod na. No?
Hala? Oh, o sa to, ilikanas kolektor, ganinot sa kolektor. Oh, niingo ang asawa sa dutas kolektor dong. Ato ang Pedro, pamalig na itong si Taron, Pedro. Tanawa ko sa insulti sa tawa. Salamat na mo na katigulo manon. Kunagang pasultihan.